Okay, may adlaw sa tanan. So ang atong topic karon is solve mentally nya multiplication ni siya, multiplication of decimals. Okay, so sana solve mentally meaning sa utok ra nato buhaton. Pero ako na ipakita aron ma-imagine ninyo unsay angay nimong buhaton samtang nag-solve ka mentally. So kani nga mga numbers mo i-times. Kung kakita mo ing ani decimal nya multiplyan og 10, multiplyan og 100, multiplyan og 1000. So dali na lang ninyo. Kay kabaw naman mo unsay sikreto kung ing ani inyo hang iparis sa decimal. The same sa dinhi. So kung kakita mo 0.1, 0.01 og 0.001 or kani kay tenths, hundreds ug thousands nga i-times sa decimal, makabaw ra sad mo unsaon. So sugod ta kani 2 tenths i-times og 10 or 0.2 i-times og 10. Then i-times mo na to 100, i-times mo na to 1,000. So buhaton lang kung nay decimal point, nay decimal point nga giparisan og 10 or 100 or 1,000. Imurang buhaton kung pila ka zero, imura siyang i-move sa right. Pila ka zero diri? Usa ka zero. 10 ha, nay usa ka zero meaning i-move siya ka usa ang tuldok. So nahimo na siyang 0 to tuldok. Pero kung mubasa ka ani, dili na nimo pilon si 0, so 2 mo ning answer. Okay? Na kung 100 ang git-times ana, pila man ni ka 0? Duha. So meaning kaduha ka mo balhin. Pero unsay may tabo kung kaduha ka ni balhin, mahimo siyang 0 to nya 0. Meaning butangan nimo og placeholder dinhi nga 0. Placeholder. Nya na diri ang tuldok, di ba? Meaning nahimo siyang 20. In short, so 0.2 times 100 balhin, imagine lang nga nagbalhin ka diri og tuldok, nagbalhin pugod tuldok, so nahimo siyang 20, di ba? So kung the same number 0.2 pila man ni ka 0 ang 1000 i-times sa 1000 man nay tulo, meaning ang 2 mo na niyang gibalhinan ka usa, duha, tulo, so mahimo siyang 200. Okay, arita sa pikas yung 0.2 i-multiplyan og 0.1. Ibalhin gihapon ang tuldok, pero ganina ang tuldok mobalhin padong sa right. Ang pagbalhin sa tuldok padong sa right. This time ang pagbalhin sa tuldok padong sa left. Sibot pasabot na ako. So kay pila ka 0. Di ba ang 0 na adri ron sa left side? Ganina ang 0 na sa right side. So ang sikreto nako ako ani ha, dili ni gikan sa libro. So meaning ibalhin si tuldok padong sa left. Mao na siya. So kung mao ni ang 0 nimo 0.2 gibalhin na nimo diri na siya ron sa ning-ana na siya. Nay tuldok din ha. So kay nabalhin man siya diri, di man pwede nga y0 dinhi sa whole number. So ang answer nimo is 0.02. Okay? Kung kani i-times sa 0.01 or hundredths, sa buhaton kaduha ka mo balhin sa duha. So butangan nimo holder, so nanaka din ha, but di na pwede walay whole number. So ang answer nimo ana ron 0.002. Okay? So kung kani pila man ni ka 0, tulo, di ba? 1 2 3. Ako rang ibalhin ka tulo, 1 2 3. Butangan nag 0 din ha. So ang answer nako dahil ng tuldok diri, so 0.0002. Okay? Atong suwayin sa lain. Balik ta din asa gani ibalhin? Sa right. So, mabalhin ni ang tuldok din kay 10 kausara man, may mo siyang 12.5. Kung ibalik ni na to, 100 na ang times, mabalhin siya kaduha, so may mo siyang 125. Nipaspas na ko ha. Kung ato siyang buhaton sa 1,000, nibalhin siya katulo niya duha ra man na dugang ra nimo 0, so 1,250 na siya. Napas
Kung kani ibalhin siya ngadto sa left, so mahimo na siyang 0.125. Kaya ibalhin siya gausa. Kung kadiri kaduha siya mobalhin, kay duha man ni ka 0, so mahimo siyang 0, di ba, balhin ka gaduha, so na kay 0 din ha. So 0.125. Kung 1,000 ingani 1.25, mobalhin ka og katulo 1 2 3, so na 0 0, so nadri ang tuldok, meaning 0 nya duha ka 0, di ba, 0 nya tuldok nya duha ka 0, yang 1 2 5. This time ako ning ansiran may bung mo kay way tuldok, 23 kay whole number, sendra kayo. Kung way tuldok ning ani kaniha butagang dugangan ra nimo 0 ha, 2 0 ha, usaron ka 0. Kung kani 23 times 100 dugangan ra nimo pila ni ka 0, duha, so 23 duha ka 0 mo ni sayon ganahan ko ani. Kung 23 times 1000 23 nya tulo ka 0, pero andiri lahi mas lisod ni. So ang buhaton nimo ipagawas nimo si tuldok, pirmi na kunay whole number na tuldok sa right. Okay, so kung ana ganina watoy tuldok no, so imagine na nga na tuldok dinhi nya ibalhin ra siya kausa, so mahimo siyang 2.3. Samtang kani gibalhin nimo kaduha mahimo siyang 0.23. Kani kung ibalhin nimo katulo, syempre gikan sa 23 naman diri ang tuldok, so 1 2 3 ato ning butangan dira para di mo maglibog, so na 0, so mahimo siyang 0.023. Kung nay pangutana i-comment lang sa boss.